Arestado ang usa ka lalaking suspek sa pag-carnap sa usa ka pribadong sakyanan nga giparking sa may kilid sa daan. Apan mihimakak ang suspitsado sa iyang kalambigitan sa maong krimen. Adunay live report si Nico Serino. Nico. Yes, Bob, gumikan ining minor nga traffic incident na bisto kining suway nga pag-carnap unta sa usa ka sakyanan. Sa Police Station 6 sa Mandaue gitanggong ang suspek sa carnapping. Nadakpan kagahapon sa taga-Kanduman Police ug taga-Talamban Police Station si Alfred Santillan, 37 anyos. Una niini, mi report ang tag-iya nga gi-carnap ang iyang sakyanan nga close type multicab ni atong miaging adlaw. Naka-parking lang unta kini sa kilid sa daan. Sa pagka-recover sa sakyanan, nailisa na sa suspect ang plate number niini. Apan na-identify gihapon sa tag-iya, pinaagi sa papeles sa sulod sa sakyanan. Na-involve man accident ang katungkuan. Katong traffic accident ba ang sakyanan nga kuan gi-carnap. So dito naghatag na mo lead para ma-follow up, magkandak og follow up. So positively identified man ang suspect og unit nga sa tag-iya. Gawas kang Santillan, may usap pa siya kakauban nga gipangita karon sa kapolisan. Actually, kapark lang ni siya sa kilid sa daan. At bangrid siya ang ipuyan. Nagayo na. So mo to nga mura gi-park na niya. Nakahigayo na ang suspect o pagkuha. Sa pagkuha namo sa habig sa suspect, limitado ang iyang tubag. Gihimakak niya nga siya gyud ang miplano ug igo ra matud pa siya nga gipa-drive. Nag-comment sa ka, dili ako gumuha na. Okay. Dito may lukuha sa ila ka? Oo pa na, wala na dili. Yes, Bob, karong Lunes gikatakda nga i-file na sa kapulisan ang kaso. Subay sab ni nilang pagpangita pa ning gikitahong responsable may utok gyud sa maong krimen. Bob? Daghang salamat Nico Serino sa imong live report.